Tungod sa kanunayng kalangay sa sweldo sa mga empleyado sa Cebu City Hall, ang konseho sa siyudad sa Sugbo misuporta sa malakang nga gisugyot sa Human Resource and Development Office kon HRDO. Kini ang pagbutang og labing minus duha ka payroll maker og follow-upper personnel sa matagdag kong departamento aron mas mapadali og matulid ang pagproseso sa payroll. Matod ni Konsehal Francis Pares nga ang maong lakang makatabang sa pagsiguro nga masumiter sa hustong oras ang payroll og malikayan ang mga sayop nga hinungdan sa pagkalangay sa sweldo. Gisuportahan usab sa konseho ang plano sa HRDO nga magpahigayon og training o orientation alang sa mga payroll makers aron mas masabtan nila ang ilang papel og responsibilidad sa proseso sa sweldo. Ang konseho unang nangayo og rekomendasyon sa HRDO human sa mga reklamo sa empleyado may tungod sa nalangay nga pag-release sa ilahang sweldo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.